The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speak about their apostolic letters and exhortations to all Christians. Today, we'll listen to the Catholic Bishops of the Philippines, CBCP, as they choose this year as the Year of the Poor, as part of the program in preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mayong buntag mga kaigsuunan, atong ipadayon ang atong paghisgot sa tuig sa mga kabos. Ug nahuman na kita paghisgot mahitungod sa mga kabos diha sa Daang Testamento. Ug karong buntaga atong hisgutan ang mga kabos diha sa perspektibo sa Ebanghelyo. Sa atong pagpadayon, ang atong serbisyo sa mga kabos usa ka konkretong pagpakita sa atong gugma kang Hesus. Tungod kay siya mismo ang mitabang sa mga nanginahanglan. Tataw kaayo kini diha sa gisaysay sa katapusang paghukom. Mateo 25:31-46. Nga miingon si Jesus, sa matag pag-alaga nato sa mga gigutom, giuhaw, walay sapot o mga estranghero o mga binilanggo, nagatabang kita kaniya mismo. Sa pagkatinuod, matud pa ni Jesus, sultihan ko kamo sa matag higayon nga inyo kining gibuhat sa labing kabus o labing ubos sa ako mga igsuon, inyo kining gibuhat kanako. Kung may nagpahimulo sa bahandi sa kalibutan apan nagtakop sa kasing-kasing, inig kakita sa kaigsuunang nanginahanglan unsaon man pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon. The Church Speaks. Good morning. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Anflocor Group of Companies, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Tat and Gigi Coronel and Children, Royal Bread House Incorporated, Quilans Food House, Dimde Center and Dimde Builders, Teresita Villa Abrilie, T-Linaw Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, Esper Laundry Services, Comfort Realty Corporation, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Davao Bonifacio Motors, Melvin Aviles, Anonymous, Friends of Paulines, Renato and Purita Lorenzo, Attorney and Mrs. Ellie Britannia and Family, Ampi Icasas and Family, Protasio Takandong, Adunay Cargo Express, Mr. and Mrs. Juanito Babia, Agricon Food for You, Farmacia Quiza, Ben Villano, and Mr. and Mrs. Vic Dalisay and Family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, GSIS Elementary School, headed by the principal, Miss Eloisa R. Cuesto. Barangay Maa Constituents, headed by the Punong Barangay, Honorable Oliva Villena Cal. Thanksgiving intentions and blessings of Junicia Pascua and family, Jessa Huario, and Clarice Jane Praquelies for passing the CPA board exams.
Birthday intentions of Dr. Helen D. Pagican. Recovery and healing of Rodolfo Mila Villa-Abrilie and Jeremy Chu. For the eternal repose of Luciana, all benefactors and sponsors of Pauline's RTV programs, Feli and Jesus Liames. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsoon ko diyan ni Kristo mayong buntag. Karong adlaw gisaulog sa simbahan sa tibuok kalibutan ang Domingo sa Mission o World Mission Sunday. Kini gitaga alang sa pag-ampo o pagsuporta sa nakadaiyang membro sa tanang suok sa kalibutan. Aron sa pagpakaylab sa mayong balita sa langitong gingharian. Ang Santo Papa nagpahinomdom kanato nga ang matag Kristiyanos, misyonero, kay pinaagi sa bunyag makambit kita sa misyon ni Kristo kinsa mianhi dili aron alagaran, kundili aron moalagad o maghatag sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Nining tuig sa kabus siya nagkanayon. Ang mga kabus may unang gisangyawan sa maayong balita. Adunay dili malugti nga bugkos tali sa pagtuo og sa mga kabus. Usa sa pinaka mahinungdanong misyon alang kanatong nagpuyo nining kalibutan mao ang pagbantay sa atong kabuhatan o creation. Kini ang atong puloy-anan nga sa pagkakaron daw hugaw o gihimo natong basurahan. Tungod sa atong pagkagrabing pag-abuso sa pagpamalit o kinaiyang konsumismo, uban sa atong Santo Papa, mag-ampo kita. Tabangi kami sa pagpapanalipod sa tanang kinabuhi sa pag-andam sa among kapaingnan sa maabot alang sa pag-abot sa imong gangarian sa hustisya. Kalinaw, gugma o kaanindot. Ang mumisa karong Dominguha mao si Father Edgar Tuling, Kora Paroko sa New Bataan, Compostela Valley Province. Ang manganta mao ang San Antonio de Padua Parish Choir, New Bataan, Compostela Valley Province. Palihog, manindog ang tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managan ninyo. Maghinulsol kita sa atong mga sala
aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Jesus, mianhi sa paghiguli, halang ka na mo, ngadto sa amahan. Ginoo, kaloy kami. Jesus, ikaw nagawagtang sa mga sala o pagkabahin. Kristo, kaloy kami. Jesus, ikaw nangamaga na mo huban sa amahan. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Umarap sa iyong mga tapo, hindi sa yuta. Ginong Diyos na itong hari, isamahan, pagkakatamo sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungkol sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, o kung nagsamahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nangutang sa sala, sa kalibutan ano'y kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mga dawata, ng among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam ko, Jesucristo. Tungkol sa Espiritu Santo, inasa himaya sa Diyos kaamahan. Amen. Magampo kita, makagagahom og way kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom o kalig-on. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo na niya ang iyang kagalingon,
ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasalikan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios si Hesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita nga moduol sa trono sa Dios diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo maanagan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo o ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan. O makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila. Ug ang mga pangulo nagmando kanila. Aban kaninyo, dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong good morning kaninyong tanan. Matod pa sa Tagalog, hindi po masama ang mangarap, di ba? Sa to pa ang katong tao nga adunay pangandoy, dapat dili magdungoy-dungoy. Dapat ang iyahang himuon kung doon na siya pangandoy, taas noo. Kinahanglan ikapasigarbo kaya doon na siya pangandoy. Naatay mga bata dinhi, unya ang mga bata, I hope naamoy mga pangandoy. Isa sa inyo ang mga pangandoy siguro kung wa kayo mo'y kwarta, unya makakita mo sa inyong kauban nga nagsigi og tilap og ice cream. Ang pangandoy gyud ninyo nga bantay lang maka na ako'y kwarta, makapalit kay ko na daghanon gyud akong ice cream ka duha kamot no, kanang daghanon pa gyud kayo ka 5 ka buok dire kay tag-isa sa kada tudlo na. So napulo tadan tilap-tilapan no, pangandoy na. No? Pangandoy ang tawag ana. So ang matag usa adunay pangandoy. Basically pangandoy nato alang sa mga adunay pamilya, amahan inahan, katong adunay pangandoy nga magpamilya. Pangandoy nato na adunay enough na pagkaon sa atong lamesa. Ang inig-uli nato makita nato na dili lang kanon nato makita kun dili naagyo sudan. Unya, pangandoy nato nga gawas niya na napagyoy tay dessert, natay kana mga saging, natay prutas no? Saging,
labana o sa panadinha apple no bisan noon sa basta naa lang yun nya kung pwede maka-juice pag yun o gani kanang gatas manginana mo na atong isa sa kanunay natong gipangandoy no na gitay gustong panglantaw maayo nga panglantaw napud na sa atuan ng kanabitaw good health mo bitaw na kung naay mag-birthday ganahan ta naay kanang wish you more health, good health, binana, unya sana makalahutay, no? Napod ang ato ang mga pangadoy may tungod sa katunguban na murag wala gyud bitaw sila'y kanang panimalay. So nang inahanglan og balay, pangandoy nako nga inani among balay, bungalo, pangandoy namo na nindot among balay, dako kay para na ay kasuruyan og maayo inig nanay bata magdagandagan. No, may na pangandoy nato. Gawas ni ana napoy pangandoy nato na sana ang ako ang paginabuhi mas mo saka pa mo labong no nya makapaanindot pa para gyud na sa ako ang pamilya o kaugmaon sa akong sarili. Yan napoy pangandoy nato diya sa atong pagtuod ang kanang pangandoy nato na maayo gayud kanunay ang atong relasyon sa Dios. Mapatubo nato, mapalawom nato ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kini maong pangandoy, dili siya masama. Pero tanawan ninyo kung naana-taana. Usahay mo pilit ang kanang personal nga interest. So naay mga butang di ay nga angay pa natong palawman sa sarili. Gawas niya ng pagpangandoy. Mao ni ang ato ang nadungog karon sa ato ang ebanghelyo. Si Santiago ug si Juan nangandoy nga makalingkod sa tuo o sa wala o sa tuo bahin sa trono ni Jesus. Usa ka hataas nga pangandoy kay gitawag na og kanang somebody nga an honored guest, no? Honored. So kumbaga sa ato ang paglantaw nasina ang mga kauban nila. Kay gano nasina sila tungod kay what if matinuod? Magmutsa na lang mi asa may mong lingkod. Magsira mig atubang. No, inana. So, nindot kayo ang gisulti ni Jesus. Ang pangandoy di masama. Pero kung sa English man guna ambition. Pero ang ambition kadugayan mahug ka ng kumkum siya. Dili siya makabukhad pag-ayo. Kay ang tao nga mapilit niya ng maong pangandoy. Wala na ilang hunaon ko dili para sa iyang kaugalingon. Muna dinhi nato makita kung giunsa kada gitawag og tunaw ni Jesus ang pangandoy ning duha nga malawom pa siya kanang dili na something personal kundi mahimo nang kanang katilingbanon. Kanang dili lang para sa akong pamilya kundi para na pod sa ubang pamilya. Nakabantay mo na ang mga kadugo nato na ay igsuon nato na arang-arang og kinabuhi. Napoy uban natong igsuon dili pud arangan og kinabuhi. Unya kung mga duol ta sa atong igsuon nga arangan og kinabuhi kay nasakit imo ang anak kung unsa dinha. Murag di kay makahatag. No? Kay nahadlok pud mawad-an siya basig akong igsuon wa man ikahatag ug ako po'y mangayo wa man kini ihatag. Munang ikip nato. Muna nga si Jesus, siya nga, tunawon nato ang inyong pangandoy. Himo natong from being so ambitious nining butanga. Passionate kayo mo niya ning maong pagpangandoy. Mahimo untan, musulod sa inyong kasing-kasing ang halawom nga kanang pagkaluoy ngadto sa ato ang isig kaingon, isig katao. Wala man sila kay balo. Kining duha, I'm sure wala gid kabalo nga i-crucify si Jesus. Ang ilang naibaluan, milagroso si Jesus. Naay kanang daghan nga kanang power si Jesus. Makapaayog sakit. Katong bato, pwede mong pahan. Pero sa laing bahin nga katong magpadupa sa krus, murag wa pa nila na makita. Mao na nga, ingon niya, from being so ambitious, nindot kung mahimong compassionate ang tao. Dunay kanang kaluoy. No? Mao na bitaw ganiya sa introduction ang ato ang nadungog ganiha na sumala sa gisulti sa ato ang mahal na Santo Papa na kanang matag Kristiyano daw mamahimo ng misyonaryo. Abi ninyo usa ka timaan sa pagka-compassionate nga tao ang pagka-misyonaryo.
ang mga Kristiyano. Karong adlaw gisaulog nato ang World Mission Sunday, ang kanang pag-ila sa tanang mga literally mga misyonaryong pari, madre, mga laiko nag-mission dito sa laing nasod, diri sa atua, all over the world na itagaan nato sila pagtagad na mihalad sa ilang kinabuhi alang sa pagpadayon sa pagpalapnag sa maayong balita ang atong nakatunan kang Jesus ug ang gitudlo sa simbahan na mauni ang nindot natong puy-an sa kalibutan. If we want to be more happier people, kining maong paghalad, pag-atiman, mao ang makahatag natong kagaan sa atong kinabuhi. Now, at this point in time, na ako'y video na ipakita sa inyo sa mga tao. So the story actually usa ka kining commercial sa Thailand na usa ka bata na nangawat siya kay nasakit yung mama. Pagpangato ang gawat ang pagkaon minana unya nasakpan siya sa tendera sa tag-iya. Sa dihang kulatahon na unta siya kasabaan na siya na ini-intervene katong isapod ka negosyanteng gamay negosyanteng gamay niya nakita niya na pagkadungog niya nga akong mama nasakit dito siya natandog iyang nasakit ang mama sige iyang gibayaran tong iyang gikawat no katong mga usang itong mga gihilabtan niya para sa iyang mama niya gitugangan pagyud og kanang sabaw no og gihatag so nitutok tong maong bata mga about 10 years old or 11 years old. No niya, iyang gikuha ang maong hindagan siya. 30 years later, ang maong nagtabang, samtang nagpadayon siya ang negosyong gamay, giatake na hospital. And ang mugastog about 782,000 baht. Ang siguro sa 782,000 pesos sa atua. Unya ang nahitabo, wala na sila ikabayad. Tong anak nag-uul na unsay buhaton ibaligyan nila ilahang balay, ilahang tindahan. Pero sa dihang dito siya sa maong pagbantay siyang papa, pagmata niya nanay papel na kabutan dito ug ang nakasulat dito na zero balance na. Zero balance na kay ngano kadto di ay doktor nga nag-atiman siya mo na itong bata nga gitabangan niya 30 years ago. Usa ka manindot na pagpahinumdum sa tuan na ang missionary work dili lang pod mo adto ka sa laing kalibutan o laing lugar ana. Ang missionary work can also happen diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Kay the word mission isa sa nindot nga itutok diha is ang matag usa nato sa pagpangalagad makatandog unta ta sa kasing-kasing sa matag usa. O maka-inspire ka sa usa ka tawo nga mas maduol pa sa Ginoo. Pag uli nato karon para maka-reflect ang maayo sa ato ang nadungog nga mga pagbasa. What more can I do? Bisan kung masakiton ka, kamo nga naa sa hospital karon. Kato mga mo bisita sa atua, you can also inspire those. Instead na kita murag ka na ma-inspire ta kay gibisitahan ta, you can also inspire them na bisan dahil sa atong sakit, you can still smile. Pwede ka rin makaingon na ang Dios dunay ipahinumdum sa ako ang mga kahinaan, sa ako mga kakulangan. And once accepting this, makaingon kita na, wow, there is an inner joy nga dili makumpara sa bisan unsa mga butang nga atong naangkon. Bisan pagbana, bisan pag-asawa, bisan pag mga anak. Kaya kanang maong inner joy is the joy being with God, being with the Lord. Kini ang atong mapaningkamutan unta diya sa atong pagpaningkamot sa paglawig, pagpanaw nining madandog nga kalibutan. Panalanginan kita sa Ginoo. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo sa Dios Mahal sa tanan, magbuhat sa langit ug sa lupa,
ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa balay katolikan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alam sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa dalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansa siya sa krus, sa sulod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug bilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, naglingkod sa tuo sa mga. Mabalik siya nga mahimayawan, aron paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahal sa anak, dungan sa mahal sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka buya, alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga mipadala sa iyang bugtong anak dili aron alagaran kundi sa pag-alagad sa tanan. Sa matag pangamuyo kita moingon moalagad kami kanimo Ginoo. Alang sa atong Santo Papa Francisco ug mga kaobispuhan nga pinaagis sa pangaliya ni San Luis ug Santa Zeli, mga ginikanan ni Santa Teresita, magmalampuson unta ang sinudo sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Alang sa mga politiko nga bago lang nagsang-at sa ilang kandidatura, makaamgo unta sila sa tinuod nga kahulugan sa serbisyo publiko. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Alang sa pagsaulog sa tuig sa mga kabos, nga mahatagan unta husto nga oportunidad ang tanan ug mawagtang na ang sistema sa palakasan. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Nga ang umaabot nga International Eucharistic Congress maghatag unta kanatog dugang pagmahal sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Alang sa mga magtutuong mga matay nga matagan na untag dapit didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Alang sa mga sponsors ug benefactors sa atong santos nga misa, pinaagi sa telebisyon, makadawat sila sa grasya nga ilang gikinahanglan aron mabuhi nga tinuod nga Kristiyano. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo Ginoo. Lagitong Amahan, ayaw itugot nga maggapos kami sa kalibutan ng pangandoy. Hinunua, paambita kami sa kagawasan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagayag paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo o maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo madagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanong pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Jesus maoy imong gasa kanamo. Ang unang mga bunga sa ani nga umaabot ug maoy among kalauman sa Pasko dito sa langit. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalong imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalangkan namo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat na gindi ninyo nga tanan ug kana, kay kinimawang akong lawas, nga itugian na halang kaninyo.
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining adto sa iyang mga tinunan, ug miingon, dawat na gini, ug Panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kinimawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo ngayon lalang kaniniyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ng mga salam mapasaylo, buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Archbishop Moloy and Bishop George, among mga obispo, tanang kaobispuhan, mga kaparian. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nagamatay, malauman nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan. Himua kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila amo ikaw nga daygo, amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi ni Kristo uban ug diha kaniya ang tanang pasidungog ug pagawi kanimo Dios Amahan nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan. Imo
Luwasa kami Ginoo sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw dining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug ari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Pakita nato itong panaginig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita o Ginoo kining Santa Misa magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa 51st International Eucharistic Congress. Ginoong Hesukristo, ang among paglaom sa himaya, ikaw mao ang katumanan sa plano sa Amahan sa pagluwas sa tanang katawhan. Ikaw mao ang misteryo natago gikan sa mga katuigan ug sukad sa mga kaliwatan nga karon gipadayag kanamo. Ikaw magapabilin sa imong simbahan diha sa labing balaan nga sakramento sa Eucharistia. Sa among pagsaulog sa balaan nga Eucharistia ug sa pagdawat sa imong lawas ug dugo, ihatag kanamo ang kaamguhan nga ang imong presensya diha kanamo nag-auhag sa pagpadayon sa imong misyon sa pagluwas sa kalibutan.
Ipadala ka namo ang imong balaang espiritu nga siya modala ka namo sa paglakaw nga mapaubsanon uban sa mga kabus ug sa mga hinikawan. Uban sa panon ni Birhen Maria, ang imong labing bulahan nga inahan ug amo usab. O Ginoo nga labing balaan diha sa sakramento, kanimo ang tanan nga kadungganan ug himaya ug pagdaig sa panaghiusa sa Amahan ug sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo, manalangin kaniyo makagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.